Nahibalo ka ba sa ngalan sa labing kusgan nga tawo nga nabuhi sukad masukad? Siya usa ka maghuhukom gingan lang si Samson. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang labing kusgang tawo. Sa makausap pa, ang katawhan misupak sa Ginoo. Busa, gitugutan sa Diyos ang mga Filistihanon nga maghari kanila. Sulod sa kap-atan katuig, ang mga Filistihanon maoy daotang mga tawo nga nagpuyo sa Kanaan. Sila sa pagkamatuod nagdaot sa mga Israelita. Unya, nagpili ang Ginoo ug usa ka tawo nga ginganlag Samson aron sa pagluwas kanila. Ang Ginoo naghatag kang Samson sa iyang kusog. Usa ka anghel misaad sa inahan ni Samson nga siya makabaton og usa ka anak nga lalaki. Niingon siya, ang imong anak nga lalaki magpangulo sa pagluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon. Kinahanglang mohimo si Samson og tulo ka saad sa Dios. Una, ayaw gayud pag-inom og bino. Ikaduha, ayaw paghikap sa patay nga mga butang. Ikatulo, ayaw gayud pagputol sa iyang buhok. Gibuhat sa Dios si Samson nga kusgan kaayo. Kausa ni ana, samtang si Samson miadto sa mga Filistihanon, nakapatay siya sa usa ka dakong leon pinaagi sa iyang mga kamot lamang. Nakapatay usab siya ginatos kadaotang Filistihanon. Sa ulahi, si Samson nahigugma sa usa ka babayeng ginganlag Delilah. Apan si Delilah kay usa ka espiya. Ang mga Filistihanon misugo kang Delilah. Ang mga pangulo sa mga Filistihanon misaad kaniya nga ang matag usan nila muhatag og 1,000 og 100 nga salapi. Kun siya mutug-an kanila ngano si Samson kusgan kaayo. Busa, si Delilah sigig nangutana kang Samson ngano nga siya kusgan kaayo. Sa sugod, si Samson wala mitug-an sa hinungdan sa iyang kakusgan. Sa katapusan, si Samson mitug-an kang Delilah. Ang akong buhok wala gayud katupihi. Sukad sa akong pagkatawo, ang Diyos mipili kanako espesyal nga alagad niya nga gitawag Nazareo. Kung ang akong buhok tupihan, mawad-an ako sa akong kusog. Pusa samtang natulog si Samson, si Delilah mitawag og usa ka tawo aron sa pagputol sa buhok ni Samson. Sa nahigmata si Samson, nawala na kaniya ang iyang kusog. Ang mga Filistihanon nagdakop kaniya ug naghimo kaniyang ulipon. Dali ra nila siyang nadakpan ug ilang gilugit ang iyang duha ka mata. Unya, ilang gibalhog siya sa bilangguan ug gipatrabaho nga nagguyod ug bugat nga galingan nga bato. Usa ka adlaw ni ana,
ang mga Pilistihanon may dakong pangilin sa pagsimba sa ilang Diyos nga si Dagon. Ug ilang gipagawas si Samson sa bilangguan aron himuon siyang kataw-anan. Apan ang buhok ni Samson nakatubo na pod. Si Samson mihangyo sa Diyos nga himuon siyang lig-on sa katapusang higayon. Mihangyo siyang tultulan sa duha ka haliging nagpugong sa tinukod. Unya miampo siya sa Ginoo nga makusgan ug misinggit siya. Pasagdi akong mamatay uban sa mga Pilistihanon. Gitulod ni Samson ang mga haligi ug ang templo nahugno. Ibabaw ni Samson ug sa tanang 3,000 ka Pilistihanon nga 15 anaa sa kasaulugan. Si Samson wala motuman sa iyang mga saad. Apan ng Diyos mituman sa iyahang mga saad. Ug mao kato ang istorya sa pinakakusgang tao sa tibuok kalibutan. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Palihog kog subscribe ug pag-like ani nga video. Giambit pud ta mo nga i-share ning video sa inyong mga friends ug family sa Facebook. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod.